Mga igsoon, mga anak sa Dios. Unsay nahibaw-an sa mga daotang espiritu kang Kristo? Sa ebanghelyo o sa kasinatian sa mga unang Kristiyanong komunidad, adunay makapahibulong nga kamatuoran. Ang mga unclean spirits mas sayo pa nga nakaila kang Hesus kaysa daghang tao. Una, nahibalo ang mga unclean spirits nga siya taga Nazaret. Ikaduha, nahibalo ang mga unclean spirits nga si Jesus ang the Holy One of God. Dili lang yun ordinaryo nga magtutudlo. Ikatulo, nahibalo ang mga unclean spirits nga aduna siya authority nga makaguba sa ilang gahom. Ikaapat, kahibalusad ang mga unclean spirits nga ang presensya ni Jesus nagpasabot sa katapusan sa ilang paghari-hari o paghasi-hasi. Ikalima, nahibalusad ang mga unclean spirits nga dili nila siya mapasakop o madani nga mahimong dautan. Unsay lessons ani alang nato? Makapahinomdom ni nato nga ang kahibalo dili lang igo. Ang unclean spirits nakaila kang Hesus apan wala sila mutuo sa paagi sa pagsunod. Ang ilang kahibalo puno sa kahadlok ug dili sa gugma. Mao kini ang dakong kalainan tali sa pag-ila kang Kristo ug sa pagpasakop sa iyang gahom. Ang ebanghelyo karong adlaw nagpakita nga ang iyang presensya nagpahawa sa mga daotang espiritu ug dinhi mailhan nato kung kinsa gyud si Jesus ug unsa ang iyang buhat. Unsa may makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagtudlo ni Jesus adunay otoridad nga lahi sa uban ug labaw sa tanan. Sa sinagoga, nangahibulong ang mga tao sa iyang paagi sa pagtudlo. Ang kasulatan nag-ingon, they were astonished at his teaching, for he taught them as one having authority and not as the scribes. Mark 1:22. Nangahibulong sila sa iyang pagtudlo kay nagtudlo siya nga may otoridad, dili sama sa mga iskriba. Kay ang mga iskriba nagtudlo pinaagi sa pagsaysay sa opinion sa uban, pananglitan. Ingon ni Rabbi A, ingon pod ni Rabbi B. Apan si Jesus nagtudlo gikan sa iyang kaugalingon nga otoridad. Kay siya mauman ang pulong sa Dios. Ang iyang pulong wala lang nagpasabot, kundili kung siya gani musulti naadyoy mahitabo. Sa pagkatinuod, daghan karon ang mga tingog nga niangkon og authority. Diha lang gani sa social media. Naatay mga influencers, naay advertisers, naay opinion shapers, naay critics, naay review makers, naay bashers. Apan dili tanang tingog makahatag og kagawasan. Ang pulong ni Kristo lahi kay kini nagdala og kahayag, dili kalibog, paglaom, dili kahadlok. Mao nga ang pangutana, kinsang pulong ang atong gitugutan nga mudumala sa atong kinabuhi? Kung tugutan nato ang pulong ni Kristo nga mosulod sa atong kasing-kasing, kining iyang pulong makahimo sa atong kasing-kasing nga mausab pinaagi sa kamatuoran ug sa gugma. Ang pagtudlo ni Jesus adunay otoridad nga lahi sa uban ug labaw sa tanan. Ikaduhang punto, ang presensya ni Jesus mo'y makabungkag sa gahom sa dautan. Sa dihang misinggit ang unclean spirit, klaro kaayo ang iyang giingon kang Jesus. I know who you are, the Holy One of God. Mark 1:24. Nasayod ako kung kinsa ka ang balaan sa Dios. Ang dautan nakaila sa kamatuoran apan nahadlok siya niini. Unsay gihimo ni Jesus? Si Jesus wala nakig-istorya, wala siya nakigdebate, wala siya mihatag og bag-ong plataporma, wala siya nangayo og kaluoy. Unsa may gibuhat niya? Gimanduan niya ang daotang espiritu. Be silent and come out of him. Mark 1:25. Paghilom o gawas diha kaniya. Ug ni gawas ang daotang espiritu. Kini
pakita nga ang gahom ni Jesus matuod gayud og dili malalis. Kung mutugot ta sa presensya ni Kristo, ang dautan walay kapilian kun dili muhawa. Ang problema usahay nato mao nga ang gusto nato si Jesus isip magtutudlo apan dili Ginoo. Ang maayong balita mao ang gahom ni Kristo dili lang alang sa sinagoga sa Capernaum kundi alang usab sa atong kinabuhi karon. Walay ngit-ngit nga dili niya masudlan, walay gapos nga dili niya mabungkag. Ang presensya ni Kristo maoy makabungkag sa gahom sa dautan. Story time. Nakahinomdom mo ni Saint Bartolo Longo sa iyang pagkabatan-on na impluwensyahan siya sa espiritismo o satanismo o nahimo pagani siyang pari sa satanismo. Apan bisan pa sa iyahang gidive na gyud siya sa kalaglagan, wala gyud siya gibiyaan sa Dios. Usa ka higala o usa ka pari ang mitultol kaniya balik sa pagampo sa rosaryo. Ang rosaryo iyang nahimong turning point. Gikan sa kangit-ngit, misulod siya sa kahayag. Gikan isip kaaway sa simbahan, nahimo siyang sundalo ni Kristo og dakong promoter sa santos nga rosaryo. Ang iyang kinabuhi nagpamatuod nga walay tao nga layo aron dili maluwas sa gahom ni Jesus. Si Bartolo Longo nahimo paganing santos sa simbahan. Ang kanhing tinun-an sa satanismo nga nag-usab ug nagpasakop sa grasya sa Dios. Mga igsuon, mga anak sa Dios, asa man ta nagkinahanglan sa awtoridad ni Kristo. Asa man pud ta magpasulod og mga tingog nga dili iya. Ang unang lakang mao ang pag-ila nga kita nagkinahanglan og manluluwas, dili lang magtutudlo. Dili pud nato kalimtan nga mudangop sa mga spiritual weapons sa simbahan. Ang pulong sa Dios, ang mga sakramento, ang mga pag-ampo, ilabi na ang santos nga rosaryo. Dili kini mga ritual lang, kundili mga paagi diin ang otoridad ni Kristo maglihok diya sa atong kinabuhi. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, PLSVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia. Hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.